Okay, once again, good noon mga higala. Padayon ta sa tuang kwan, sa tuang paghimo og kinilaw nga isda, no? And pasensya na naputol kanina basig hinay ang connection. So gamit ta og kanang seasoning granules. Okay. And suka, of course. Yan. And salt. Kuwatag salt. Salt. Okay. Salt. Ni na. So itong ingredients ani of course isda, nalimot ko unsay ngan ang isda, mura siya og kanang bangsi or flying fish. And kamati, sibuyas, luya o kuan ato ning gi-blanch lang nato og init nga tubig nga isda no o gikumutan nato og suka aron makuan. And then atong tilawan. Okay, nice. Muni. Maingod to kang kuan. Kang Ma'am Selka Chanel. Kalami sa imong avayan. Kuan ni ma'am kanang butangan nato ni siya og tuno gamay. Coconut milk. Just a little bit. Yan. Okay. So magmukbang na ta. Yang lukot ni siya. Muni lukot. Sarap. Nami. Nami good. Okay, may nga pagpaniunto, maniunto ta sa mga makakita nini. Lami yan ni parisag bahaw. Ako na lang iibutang ka ng lukot ko dito. Lasta kang sili. So mahal na ni kung dito ni skuan, kung ato ning orderon dito sa restaurant. Ma'am Selka Channel, musamot kalimi na gata si Alan, samot na lukot, tulo laway na ko diri. Okay. Bitaw no, maniud to tani yung tanan. Parisa na to nig bahaw. Okay, kumusta man ato ang panahon karong adlaw, murag wa pakita ang adlaw, ang haring adlaw tungod kay
Murag doon naman siguro yung weather disturbance. Wa ko ka-check no kay live man ko for 2 days ug pa ko mo balik sa station. So from now on, mag-live ako ta diri sa ato ang Facebook, ano, sa ato ang YouTube channel. Bahala og kuan na, na usa ka tan-aw si Ma'am Sel ka channel. Ganina si kuan to nagtanan parto na mo gani kay ganina ang procedure na kuan naputol ato ang YouTube live. Okay. So, antod sunod higayon pohon. Bye-bye.